Mga unta na ako'y karne, itlog, dajon, kanon, dyan na ako'y tuyo, suka o kamatis. Abi ni galain pagyapon hong lawas pero kung maglubog ko dili ko maadyo mo nang kinahanglan magpakalig-on ko mo nang mga unta ninjong tanan. Nag-upload ko dito sa akong pikas ka ng account ba nag-realize ko ay dili man ni ako ang account sige. Klaro. Nga on dara. Nga. Pagdali po kay gingos na ako mao ni ang first meal of for today ang mag-alas 5 na. Mana? Okay ako na po. Kayo. Sa una bitaw. Nung bata pa ko. Sa nagatong nadagan nagug ko. Kanahan siya ko magsudan og tuyog uwil. Tanawa ng liyok, tanawa. Oh my God. Da. Nakahinomdom mo sa kuan. Katubit ang mga chichirya sa una katong sweet corn, gulay, katubit ang gisod o mga plastic bag ng anak kagamay murag straight ra. Hinomdom mo. Labi na tong sweet corn. Hinomdom mo nga. Kuha mo kahinomdom. Basta sweet corn dyan, taas dyan nga silupin. Dajon. Lamian kung musudan ato ang isudan o bahaw tong sweet corn. Kape. Maong. Kung makakita bitaw kung mga uwishi nga na. Kasi kung ganahan ko magsudan yung anak kay maghatag maganaho og memories bitaw. Ay kalami sa una. Kato bitang ruling bayan. Nakinomdom ko sa akong childhood sa una na ami silingan dyan. Anto karami ko jumikadyo. Maraming man nagsuon. Diyan mama. Magmunggos. Ito bitang tinamis na munggos. Magbantay mi sila munggosan. Mga kaong ko munggos libre kay. Maapil man ko bantay sila munggos. Ay! Abi ni mo be makalipay juga na bitang balik-balikan ni mo ang memory sa una. Kung tumiing kang ano ni grow up pa man ko eh. Ano bitaw? Dako ko bitaw. Good girl jud ko kaadyo. Ko badlungon. Ay kanang hindako ko ba nga. Wa na hitagaing sakit og pila mama. Muna bitaw og hindako nga nasabta na ho nga ako'y kinamagwangan na ako'y dako kadyong responsibilidad mo siguro. Manang nga ani siguro ko. It's okay. O naghihatag sa Ginoo nga mission sa kinabuhi sa dawaton. Ana jud ang life mga